Nagasali ka, nga di mo kami pasaktan. Nagasali ka sa mga pulong mo, nagasali ka ka na mo, o Ginoo. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Diyos. Nagasali ka, nga di mo kami biyaan. Nagasali ka, nga di mo kami talitan. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Diyos. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan ng mga kaigsunan sa tanong mga tikman din sa Shine FM 95.9 at sa nga Facebook Live. Happy day mga kaigsunan and welcome dire sa itong programang Rise Up and Shine. Okay mga kaigsunan, maguban-uban na sab kita nga sa iyo sa kabuntagon. Pulong sa Ginoo inyong madunggan og mabatian maghatag kanatog kaluwasan kung kita andam nga mutuman. Okay, welcome mga kaigsunan ko nga naminaw sa bisan asa nga dapit paki-share sa atong live. Unya katong mga naglantaw karon nga apil sa atong GC pakibutang sa atong GC mga kaigsunan. Okay, wala man koy kuan go di ko share. Okay, so mga kaigsunan na mamalihog tag paki-share o pakibutang sa atong GC sa link aron na makita og madunggan usab sa atong mga kaigsunan sa atong live karon. Okay? Dalay ko ng Diyos mga kaigsunan sa tanan nga panahon sa tanan nga higayon. Ipadangat ang imo nga mga mensahe og sa uban pa nato nga mga kaigsunan nga nagsunod og naminaw ining oras ug takna sa kabuntagon. Kuyog ta og uban ta mga kaigsunan sa buluhaton nga makalangit. Okay, pakibutang sa itong GC sa 95.9, sa 96.5, o gadiri sa Shine FM, Shine FM Facebook viewers, o diri sa uban na to nga mga ka-GC, mga kaigsunan ka. Okay, salamat ang Dios magapanalangin, magatag kaligon o kadasig ka natong tanan. Mga pulong si Ginoo ang dapat natong madunggan, ining adlaw, pagpahinomdom ka natong tanan nga atong kalibutan, nana sa lisod nga kahimtang og dapat kitang tanan mahimo na nga andam. Ang pagpangandam dili sa pagtigom og daghang kwarta, ang tinuod nga pangandam ang atong kinabuhi ready na sa pagbalik sa Ginoo.
Matag karon og unya may kinabuhi na wala ining kalibutan na og dita ka paniguro kung malangit ba siya. Adlaw-adlaw may natao, adlaw-adlaw may nawala. Adlaw-adlaw may kausaban sa kalibutan, umunay timanig son. Ang pinakasuod nimong higala karon pwede ugma dili na. Muna mga kaigsunan, ready sa changes sa kalibutan. Andamang imong kaugalingon, munang bintaha kang naka sa Ginoo kay giyahan kaniya unsay angayan imong pagabuhaton. Kung ikaw magsuroy-suroy sa kasyudaran, sa kabukiran, mutanaw ka sa social media, mga kaigsunan ko, wala na'y permanente. Wala na'y klaro. Ang atong panahon, muinit o kalit. Mulandong o kalit. Muulan o kalit. O, diba? Sa gitagna-tagna mga kaigsunan og base sa katigulangan kining Disyembre bugnaw kayo. Yung ang patimang inita tong Disyembre mga kaigsunan. Yun nga karon nga Marso nga tinginit. Muulan man gihapon. No? Nga mao namang gitani ang panahon mo nang gitawag lag summer pero wala na mo subay sa gikatuhuan. So laktod pa ka istorya aduna na dakong kausaban. Matingala ka. Suod kini mong higala may kalitrag likoy. Posible pud ikaw ning likoy. Igsuon tingala ka sa una gahi kang sa puton. Sa una grabe ka pasensyoso. Grabe ka mo pasensya. Pero karon nganong dali na lang kay kang musuko. Dili nakakapailo. Igsuon ko. Kung unsa kapaspas si Satanas kaniadto mas grabe siya kapaspas ngano nasayod siya nga duol na ang iyang panahon. Mo nang gapaspas siya makaigsunan. Unsa gibuhat nato mga Kristohanon? Nagpaspas maputa pagsangyaw, nagpaspas maputa pagwali, nagpaspas maputa sa paghimo sa mga butang nga langit don. Or baka ha nagsige na lang tagbagulbol. Ang mga bati na lang sa silingan, mga bati sa itong igsoon, mga bati ni Pastor Uguban pa, mula itong nakita, wala ta kakita sa tinuod na itong trabaho, isangyaw, magbuhat og matarong, itudlo ang kamatuuran ngadto sa katawan. Okay mga kaigsunan sa tanang gusto damina pagka-share sa atong live o sa atong pagpadayon ining oras ugtak na sa kabuntagon moadto kita sa mga pagampo mga kaigsunan sa dili pa nako tagapagtagad ang inyong mga mensahe. Kuyo kita sa pagampo ining oras ugtak na sa kabuntagon. Ang magpabiling Amahan na mo nga langit nun, salamat kay Lord. Ining oras ugtak na sa kabuntagon nga gikuyugan mo kami sa mga pagkatulog hangtod pagmata hangtod nining orasaha Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, dalaygon ang imong pangalan sa tibok namong kinabuhi. Lord, ginaday ko gigasimba ko ikaw. Ining oras ugtak na sa kabuntagon Lord. Kung kami may kasalanan, may kalapasan, may dili may nga nasulti na buhat, nakita guban pa Lord hinungdan nga din makadismaya kini diha sa imuha. Pasayloa kami Lord. May mapailubon kami Lord nga may hangyo diha kanimo. Ngaunta Lord. Imo kaming giyahan og tabangan adlaw ug gabi. Ayaw kaming tuguti Lord nga makapadayon sa mga buhat nga kalibutanan. Tabangi kami Lord nga dili kami madaog sa nagkadaiya nga tentasyon, mga lingla, mga pamaagi sa kalibutan nga ilayo kami diha kanimo. Giyahi kami tabangi adlaw ug gabi. Father God, ining oras ugtak na sa kabuntagon, sa tanang gasunod, sa tanang naminaw naglantaw. Ikaw ang Diyos sa langit, magahikap silang dughan kung sila may kagulanan, may problema, may kalisod o guban pang kabugat. Nga miabot silang kinabuhi, Father God, ako nagahangyo kanimo.
i-grant ang ilang mga prayer request. I-grant ang ilang mga hangyo diha kanimo. Lord, kini nga mga Sibianan channel kini sa kaluwasan ngadto sa katawan kung sila maminaw lang sa mensahe nga makalangit. Father God, mabot ang kahayag ngadto sa babae o lalaki, lalo na sa nagbalatian, lalo na Ginos nag-antos karon sa tumang kalisod. Lord, tagay sila Ginoo karuhay sila nga dughan. Tagay sila Ginoo kapiskay sila nga panglawas. Amahan, salamat ining oras ug takna sa kabuntagon, dalaygon ka sa walay katapusan. Sa tanan nga naa karon silang panimalay, nasa trabaho, nagabiyahe sa kadalanan o sa kahanginan, asa man silang dapita, Father God, nasayod ko Dios ka sa langit nga mahigugmaon sa tanan ug nakita nimo ang among dughan na diin ikaw lamang ang among gipangandoy. Salamat Lord sa tanan nimong gihimo sa among kinabuhi. Ako kining giampo pinagi sa mga anak nga mao sa Kristo nuluwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Hay, hello mga kaigsunan, maayong buntag kanatong tanan. Dalaygon kayo ang Dios sa atong kinabuhi o nasayod ko nga nasa paghimuon og pagabuhaton kanatong tanan mga kaigsun. So paki-share sa atong live karon ini nga oras ug takna sa kabuntagon, pakibutang sa atong GC mga kaigsunan. Okay, so salamat kay sa tanan nga gasunod og naminaw. So kamo mga kaigsunan, kung naamoy mga katuyuan o ipangutana, pwede mo mag-PM nako o mag-message request mga kaigsunan kung dili pa ta friend para ma-accept mo o aron matagag pagtagad ang inyong mga concern spiritually mga kaigsunan. I am open sa inyong usab nga mga suggestion. I am open mga kaigsunan sa inyo usab nga mga mensahe igsuon ko nga makalambo nini nga mga bolhatan. Okay, so pwede mo mag-friend request o niya, pwede mag-message request mo. Pwede message request mo mga kaigsunan, Pastor, paki-add ko or paki-accept. So muna mga kaigsunan, aron mahatagan atong pagtagad ko na doon may pangutana nga nalibgan sa inyong kinabuhi. Okay, mabasa na taong mga mensahe. Salamat ni Gina Jane Aricania Celestino. Blessed morning, Pastor Kim. Og ni Reinhard Ramos, blessed morning, Pastor. God bless you. Request kong song, The More I Seek You. Salamat kayo o di takaplian na, no? Okay, so salamat mga kaisan. Then, papri ko sa complete nga family. Okay. Salamat kayo sa tong igsoon, Brother Ruel Sanipa, nga nadia sa Tumunoy, Barangay Tumunoy, og ni Sister sani Karinal. Salamat kay igsoon og maayong buntag diha kanimo, maayong nga paglantaw. May buntag usab diha ni Nanay Nining Roda, nadia sa may Magubay. Salamat nay, may buntag diha kanimo. Og atong ipahibalo kay umanta ka pahibalo, napalong tagpipila ka adlaw mga kaigsunan sa nanglabayng simana man siguro to. Hapit na pud masumari. Niadto man siguro to gasugod atong Domingos kadlawon, wala na ta kaon hangtod na sa pagka-Lunes. Murag Martes na tas buntag nakabalik og on mga kaigsunan tungod kay dito tag Cebu. Og sa laygon ang Dios nga ang atong pagbiyahe gikan sa Gihulngan padulong Sibulan padulong og Bato padulong Alcantara og hangtod pagbalik ni hapit tag Malabuyok mga kaigsunan dito tas tong pinangga nga igsoon Pastor Gideon Candelario atong gihapit mga pinangga. So grabe ang biyahe na sa dito kay gikan sa Malabuyok padulong dito sa Sardinia, Barangay Sardinia. Perteng layo yan nagabin-an gyud may pag-ayo. Pero nakaabot may nga safety hangtod din pauli may pagka mga alas 12 minigikan sa Malabuyok padulong din sa Bato. So naabot gyud may dress Gihulngan mga kaigsunan og mga alas 8 siguro to sa gabi o alas 7 ba to? Dalaygon ang Dios nga nakauli kami og nigikan nga safety, niabot nga safety tungod sa kamaayo sa Ginoo. Og dako na tong pasalamatan nga Ginoo dito sa Pulo Alcantara sa gibuhat sa Ginoo nga may mga kaigsuunan nga diin nakabalog na sayod nga ang pagto importante kayong naa sa tao kay maghatag kini og kumplitong benepisyo.
Salamat sa kinabay ni Pastor John Rel, Pastor Gideon, ug uban pa nga mga kapastoran nga atong kauban sa buluhaton. Dili na kinahanglang magkauban ta sa grupo, ang importante magkauban ta sa pagtuo. Okay, sa kamong tanan nga nagsunod og naminaw da, maayo may nga buntag. Kumusta mga viewers, mga listeners? Ini nga mga bulaton, so paki-share mga kaigsunan sa atong live ini nga kabuntagon. O nga atong ginatuboy o paabot mga kaigsunan, maugyod si Kristo Jesus lamang. Okay, kumusta man mga kaigsunan ang pamilya? Wa ba'y panag-away, panagbingkil, kagubot, pag ininsultuhay o guban pa ato gining pahinomdom kay base ba mga kaigsunan, sige tagsimba, sige po ininsultuhay diya sa panimalay, sige po away, sige po singkahanay, pero sige ragsimba. Igsoon, wag mong sayangin ang oras mo sa mga bagay na walang kabuluhan. Hindi pwede na ang bait mo sa simbahan, ang sungit mo naman. Ang sungit mo naman pagdating mo sa bahay, halos kaaway mo yung asawa at mga anak mo. So dapat mga kapatid, kung gaano tayo kabanal sa simbahan, ganon din tayo sa bahay o saan pa man. Kung gaano kalambot ang mga puso natin sa simbahan, sa tuwing tayo ay nagdarasal, tayo ay nagpupuri sa Diyos, dapat ganon din sa bahay. Na ating pananalita, gawa at ano pa man, dapat banal na banal. Paki-share sa live mga kaigsunan, ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat sa mga nag-share ha. Salamat sa akong mga kapamilyahan diya sa Pulo Alcantara, Cebu. Ang uban misugat gyud mga kaigsunan, lipay kay sila nga nagkakita na sa dito sa Pulo Alcantara sa ako ang kuan diha pamilya diya ni Col Marshall Makasaul o ni Tinani. Salamat kayo. Kung sa akong bagong naila-ila nga mga pamilya, maayong buntag kanina, nalimot lang ko sa pangalan nga kuan ba igsuon sa Vice Mayor dia sa Pulo Alcantara mga kaigsunan. O dia sa Alcantara rather. Okay, daghang salamat sa tanang gasunod og naminaw. Sa ako mga kapamilyahan, sa ako mga kaigsunan nga kanunay gyud nagtinguha nga makapahimuot sa Dios. Mga kaigsunan, ayaw kusiki ang gihatag sa Dios nimong kahigayunan kay basig magmahay ka sa unahan. Tambag og tudlo kini giya kanatong tanan, ayaw kusiki ang gihatag sa Dios nga kahigayunan kay basig mahaya nimo ugma ang tanan. Kay sayang ang gihatag sa Dios nga kahigayunan nga mabuhi ka, maghinulsol ka, magbasol ka, muhunong ka sa kasalanan. Kay timan igson ang kadasig nimo karon pag-alagad sa Ginoo, ayaw pagkumpiyansa kay basig ugma maluya ka. Timan ini, kinahanglang matistingan ka sa panahon nga wala ka, sa panahon nga naa ka, kinahanglang masulayan og unsa imong kinaiya sa Ginoo pa ba ka. Maibuntag ni Angeles Tuanda. Good morning Pastor, request kog song balaang kasulatan kay mao na ang favorite ni song ni Papa nga naminaw ron. Salamat kay Daddy Pastor Fidel Tuanda sa nga naminaw sa bining oras ug takna sa kabuntagon. Ato nang i-play kay yahan ang paborito balaang kasulatan. Okay, ang Dios magapanalangin kanatong tanan atong iandam ning balaang kasulatan kay paborito kay ni Pastor Fidel nga diin ang nindot kayo nga awit maghatag og kalipay sa dughan. Salamat Inday Angeles. Salamat kayo sa imong kinabuhi. Okay, sa tanang gasunod og naminaw diha mga kaigsunan, enjoy ta sa atong kinabuhi diha sa Ginoo og timan ini. Ayaw pagkumpiyansa nga nangalagad ka o niyang imong ngalan wala masulat sa libros kinabuhi. Una igsuon ko mo ni usa sa dako nato nga awhag sa matag usa. Kinahanglang maklaro nato nga anak batag Dios. Samtang nangalagad ta atong klarog anak batag Dios. Unsa may hinungdan nga nahimo kang anak og Dios ug unsa may mga bugat nimo nga rason. Dapat nakabalo ka mga kaigsunan tungod kay daghang kay mga tao dasig sa pag-alagad sa Ginoo pero wala kabalo anak ba siya og dili.
So dapat masayra na to igsoon kung klaro ba ang atong pagkaanak sa Dios o dili ba. Kay lisod kay mga kaigsoon nangalagad ta Ginoo, pero pangutana kag anak ba kag Dios, anak na dagway gyud ko ani kay sige makog simba o inya mangutana ko, kabasa ka sa Biblia, magsige kag simba, maanak ka sa Dios. Kabasa ba ka sa Biblia, magsikag ampo, anak kag Dios. Kabasa ba ka sa Biblia, igsoon ko nga nagbuhat na kag matarong, anak na kag Dios. Igsoon ko dapat moagi tag due process. Sa sakto gyud nga pamaagi, sa sakto gyud nga patukuranan, usa nato buhaton ang tanan nga mga sugo. Kay ngano, lisod kayo magsigi kag eskwela, wa ka ma-enroll. So kinahanglan klarohon ng mga kaigsunan ko, tanang gasunod na minaw, ayaw gyud mong pagkumpiyansa. Dapat moagi ta sa una nga ang sa una nga proseso, sa una nga pamaagi aron matawag ka nga anak og Dios. Kay dili tanang gasimba, galagad, gaampo, gabasa, gawali anak og Dios. Kay kun imong basahon ang Mateo 7:21, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Bisag maghimo pa kag milagro magpalayas og demonyo, is not an assurance that you are a child of God. Dili ka na kasiguruhan nga maingon makaingon ka nga anak og Dios kinakapalayas kog demonyo. Nagampo kog mga masakiton og uban pa, may gihimo kong maayo, dili na assurance mahimo na kang anak og Dios. Na insaktong proseso, wa po na mag-ingon igsoon nga wala ka makaayog masakiton, wala ka kapalayas og demonyo, wala ka kapakitag mga milagro, di ka anak og Dios. Kay timan ini, dili tanang tao nangalagad og Ginoo tinuod nga anak sa Dios, pareha ta og mahimo sa kinabuhi. Wa na magsabot nga wa ka kapalayas og demonyo, wa ka nakaayo og masakiton, di ka anak og Dios. Wa po na mag-ingon nga nakapalayas na kag demonyo, nakaampo na kag masakiton, na ayo anak na kag Dios. Atong timan-an, matag tinuod nga anak sa Dios, may nakadaiya nga mga tahas kahibalo gasa nga gihatag nimo. Mo na igsoon ko, ayaw kasina sa gasa nga naa niya hinoon, posible imong pangandoyon pangayoon, paapag dili ihatag nimo ayaw pugsa, kay mahimo gyud na nga problema. Klarong tudlo nga way tiktihik, way pugong-pugong, ayaw pugsa igsoon ko, nga kanang iyang nahimo imusab nga mahimo. Kay timan may espesyal ang Dios nga giandam nga katakos alang kanimo. Ayaw kasina ng mga nagampog mo sakiton, ayo dayon. Grabing mga sakit, ayo dayon. Kay timan naapoy mga butang nga wala naa nimo nga wala niya. Anira ang istorya igsoon. Matag usa ka tawo itagaan sa Ginoo nagkadaiya nga mga katakos. Ang imong katakos espesyal, may espesyal kang katakos mo nang makaingon siguro nga nindot tag pareha ato. Dili igsoon kay kun imong tanaon, dili tanang apostoles pareha sila. Munayaw kasina sa mga nagkadaiya nga mga katakos nga imong makita sa ilaha, ang ani mo kung naa siya katakos sa pagpanambal, hala imbitara aron ang mga sakit og balatian matambalan. Og aduna po kay katakos sa pagtudlo, sa paghapuhap, sa pagdasig, sa paghatag, gamita igsoon kay kana espesyal nga galamiton ka sa Ginoo. Og ayaw ka discourage kung dili mo pareha. Ayaw ka discourage nga ang iya mo sikat man siya, mailado man siya. Kalma lang igsoon kay mo ni timan balakag musikat og dili ogon sa mga kaigsunan, basta kay naakas sa Ginoo. Ang importante ang imong pangalan na sulat sa libro sa kinabuhi. Ang Biblia nagasulti mga kaigsunan. Ayaw ka mo pagkalipay nga mipahawa, milayas, mipatuo kaninyo ang demonyo. Ang inyong masikalipay igsuon ko nga diin ang inyong pangalan na sulat sa libro sa kinabuhi. Nan pinaka-importante himuon og buhaton nato mga kaigsunan na sulat ang atong pangalan diha sa libro sa kinabuhi. Munang karon sa tanang kasunod og naminaw nagapatalingog diri sa Facebook Live, atong paniguroon nga atong pangalan nasulat sa libro sa kinabuhi. Kay ang langit abri kanunay. Kanang mga healing, kanang mga deliverance ug pa mga gitawag na mga kaigsunan kung additional na siya nga promotion sa imong kinabuhi. Muli timan dili tanang tao parehag abilidad kay nay taong katigong mo wali, katigong mo tudlo, katigong mo gitar, katigong mo drum, katigong mo keyboard, halos tanan kamao. Nga naman di ay og igo ra ka makatigong muwali, wa gyud ka nang tanan pareha nako. Igo ra gyud ko katigong muwali, wa gyud ko inhibala na mga instrument, katigo ko mo dalag instrument pero di ko katigong mo play. Unya man di da kuwada na malangit. Mga kaigsunan ko ikalipay, ayaw ninyo gibutang siyo nga punto nga grabing pastura, grabing igsuuna pa kadaghana mag-abilidad, ako usara magyud ko buok. Di man ang daghag talent o daghag kahibalo og sa usaray talent
pareha lang langita ang atong padulngan. Ayaw ka goal, ayaw ka balaka, ayaw ka discourage. Kay Ginoo, giha ka gipahimutang sa Ginoo. Narabay uban igsoon ko nga kansita ni. Onyag naarabay mag-perform mo na mahitabo igsoon ko naglantaw kas kaugalingon nimo nga murag alakan si imong i-down imong kaugalingon ug daigon nimo siya. Og makaingon ka Ginoo wagi koy ayo ani kay siya bago pagani nang alagad grabe nang mga kaampong masakiton. Grabe na Ginoo bag-o pagani. Ya kita pod kung kitagaan tagkatako sa Ginoo di ta maghinambog. O kita pod kay wala man ta anang katako sa dili po nato i-down ang atong kaugalingon. Ana sabtan? So dili po ta mang lockdown og mga kaigsunan nga wala siya nang katakusa, wala gyud ana o di gyud sama sa imuha. So dili po nato ipakaubos ang atong kaugalingon kung wala ta sama niya. Timan inigson ko, adunay espesyal ang Ginoo nga giandam alang kanimo. Gamita na sa insaktong paggamit. Balakag dili sama niya, dili mo pareha. Ang importante nga diin igsoon gigamit nimo ang gihatag sa Ginoo sa insaktong paggamit. Dito maglangan o magdugay atong patalingugan ang awit nga balaang kasulatan mga kaigsunan. Ang balaang nga kasulatan gitugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo sa hapit na siya mukayat sa langit tinun-an isugo niya panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman bisan tampayon tao di ay biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyom sa Dios atong nga palabihon daghang kalistanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan karon atuwa siya ito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan o mubalik siya dinhi sa kalibutan kuhaon ug lalinon ang nagtuman
Higala igsoon, kumusta? Nining adlaw nga sa adlaw mga kaigsoon, Biyernes. Kumusta ang tawong mga kaigsunan? May buntag diha ni Brother Darrell o ginsab diha ni ni Frank Birano Calyura. Thank you kayo sa tanang kasunod og naminaw. Ini nga rasagtak na sa kabuntagon, dalaygon kayong Dios mga kaigsunan. Sa iyang gihatag nga kagayunan, kita makasulti diri sa kanginan, makawali sa pulong sa Ginoo aron ang tanan mahinumdom nga di na aday pinakaimportante pa natong tagahag pagtagad. Mga kaigsunan ko nga naminaw, nasayod ko sa inyo ang kahimtang karon. Nasayod ko nga namos panginahanglan. That's number one reason why nga nalayo kita sa tong pamilya, kwarta. Wala ay rason. Wala ay rason igsoon nga nung nang eskwela ta. Wala ay rason nga nung nagnegosyo ta. Kwarta. Kay dili ta gusto magutman, di ta gusto nga natay pangandoy sa kinabuhi. Dili na to maangkon. So kwarta. The issue is money. No? Kay dili sayon nga naa kay pamilya. Bisag ulitaw kag dalaga kung wa kay kwarta. Lisod yun. Ganong daghan nga mubuhat niya ng mga butanga. Bisag malisod, makuyaw, delikado, risgong kinabuhi, tungod sa kwarta. Tungod sa kwarta, usa siya sa mga rason, dili man gud kay usa lang ang rason. Pero pinaka-common nga gikinahanglan sa tao is kwarta. Sikan, mga tao igsoon matingala tang ano nga kinahanglan pa mang maabot ka na nga posisyon, ana nga kahimtang, nga daghan na makagkwarta. Dili sa tanang panahon kwarta gikinahanglan nila. Kining gitawag og honor, dungog, posisyon, power, usa na igsoon. Once nga nakay power igsoon, kaya nimong kontrolon. Once nga nakay posisyon, kaya nimong magpatawag og mga katawhan. Ali mo dire, duol mo dire. Di ba? Power. So once nga naa ka niya nga posisyon, you have power. Di ba? Bisag unsa ka ultimo nga tao, pag naabot ka na nga posisyon, adto na kanay gahom. Sunod. Adunay nangandoy ana mga butanga tungod kay gusto nga tahuron sila sa katawhan. Irespeto. Kining tanan igsoon ko nga inyong nadunggan og nabatian, mao kini mga pipila nga diin ginapangandoy sa mga tao, nga diin usasab sa hinungdan ng mga tao na bulag diha sa Ginoo. No? Dita kadungog nga adunay tao nga mi-resign para sa Ginoo. Talagsa kay na naaman pero talagsa. No? Pero daghan kayo nga may undang sa simbahan, nibiya sa simbahan, nibiya sa panimalay tungod sa kwarta. No. Pero talagsa kayo igsoon ko. Nagikan ka sa inyo ha, moadto ka sa lain nga lugar kay mosimba. Talagsa. Mga kaigsunan, ako mosulti diha kaninyo pag-abot niya sa pagpaningil sa Ginoo, kining tanan nga tong gipaningkamutan mahanaw ni. O kabalo ka, dili baya pangitaon sa Ginoo kining imong pagbiya sa imong balay kay manarbaho ka aron mangwarta. Dili biya ining pagsakripisyo nini mo ining mga butanga pangitaon sa Ginoo or makabilib ang Ginoo kay imo ning gihimo para sa imong pamilya. Kabalo ka, pangitaon sa Ginoo ang imong maayong binuhatan ug ang imong nabuhat ngadto kaniya. Ha? Mao kana mga kaigsunan. Munang ako musulting mo pahibalo mga kaigsunan pagdating sa kalisdanan, kapaitan, trahedya, way kwarta nga mutabang kanato. Sa milabay nga mga adlaw igsoon ko sa mga bulan nga mga trahedya nga nang niabot dito sa gawas sa nasod, parehas og kahimtang ang dato og pobre. Ha? Kristohanon og badili parehag kahimtang. Pero unsa man gi pinaka main purpose, pastor? Nga maura man ay kahimtang. Ani, ang Kristohanon og dili kung ari ka sa kalubnganan parihara nagkahimtang, ilubong. Maurang klasya, maurang kamatayuna, di gid maginawa ang daang Kristohanon og dili.
Apan igsoon ang abot na akong ipasabot nga ang kahimtang sa dili Kristohanon o Kristohanon dakog kalahian pagdating didto sa hukmanan. Ug mo nay pinakabugat sa kong dughan igsoon ko nga diin iwagwag diha kaninyo nga samtang may panahon pa dangop sa Ginoo biyae ang kasalanan hunonga ang pagpakasala kay dinis kalibutan dakog posibilidad nga magkaparihat tag lubnganan, magkaparihat tag kamatayon, pero dili ta magkapariha og destinasyon. Muna mga kaigsunan, ang pagbiya sa kasalanan, paghunong sa kasalanan, paghinulsol ug pag-alagad sa Ginoo mo'y dako nato nga angayan nga buhaton karon. Adlaw-adlaw may namatay. Adlaw-adlaw may nawad-ag gininhawa. Adlaw-adlaw maputa nagahimo sa mga maayo nga mga buhat. Pagbiya sa mga bisyo, pagbiya sa pagka marites, pagbiya sa mga buta nga dili maayo, paghunong sa mga sugal, paghunong sa mga dili maayo nga mga binuhatan, pagpamabay, paghinalaki, drugas, sigarilyo, inom, sugal ug uban pa. Pakiguyon sa kahilayan sa kalibutan, pakiglambigit sa nagkadaiyang nga mga kasalanan. Mga kaigsunan, mo na pinaka-importante nga hunongon ug undangon. Di man igsoon sultian ti kas tinuod ha. Para makahinop ka, kabalo ka ba? Ayaw pagsalig nga gasigi kag ampo diha. Moingon kang nagtuor gyapon kag Ginoo. Ayaw gyud pag-ingon nga kanay imong pagtuo insakto pagwa na kay simba-simba. Ay gyud pagtuo na imong pagtuo, ay gyud pagtuo nga kanay imong pagtuo mao pa na kun daghan na kang butang nga wala na nimo buhata nga isip kabubuton unta sa Ginoo. Muna mga kaigsunan, ato ging gitudlo diya kaninyo. Kung usaybit pa ta sa kalibutan nga sistema, ayaw pagtuig soon nga malangit pa ka kung maabtan ka ngayon ana. Kung wala kay simba-simba, bisan pa ganig mo simba igsoon ha, sultihan ti kastion di pa na siguro malangit. Maglisod maganig langit ng gasimba, samot na naging wala. Maglisod maganig langit ng matarong, samot na dili matarong. Muna mga kaigsoon, usa sa atong pagpahinumdom kaninyong tanan, ayaw ninyong sayangi ang gitudlo karon sa mga pastor. Pagbalaan, pagputli, pagmatarong, pagkinabuhi nga sama ni Kristo. Mao ni paning kamuti igsoon. Lodi siya, ampuy siya. Pagkinabuhi nga balaan, pagkinabuhi nga hingpit, ingon nga hingpit ang amahan nga tuwa sa langit. Magpasaylo ka. Dapat katigo kang mo pasaylo, katigo kang mga ipasaylo. Limpyo ang imong huna-huna. Hadili ka kalibutanon o gawi. Kung ako mag-uol, balikon ko gini. Na mga Kristohanon, gi-background silang maydi, kalibutanon. Oy. Ang gi-background sa ilahang maydi, kalibutanon, o niya Kristohanon pagkaanak. Dapat mag-amping ka. Mag-amping ka. Sa una, kusog kayo muwali, kusog kayo mudasig. Pero karon, ang naitabo na sa kinabuhi, muna i-post sa Facebook. Wala na nakalipay sa Diyos mga kaigsoon nga naman. Wala na siya na-promote. Ang na-promote, ikaw na. Igsoon, ayaw og sapawi. O ayaw og pakikumpetensya sa Ginoo. Nga sa dungog nga para unta sa Ginoo, nabalhin mo. Muna mga kaigsunan, kabantay mo. Kung atong tanahon karon mga pinangga, wa na gyud, nakalimot na gyud ng mga tao. Kung ang tao na inabuhat sa tao, grabe makadaig. Grabe makadaig. Magrally, maghiusa, maghugyaw, magastog kwarta,
Para lang yun pagdapig o paglaban o pagpakitag suporta. Pero sa Ginoo igsoon, grabe nahimo ang Ginoo kaluwasan, proteksyon. Tanan halos gihimo gipakaon to sa Ginoo. Pero wa gyud nagsigig-singgit, Jesus, Jesus. Ha? Permeng gisinggit ngalan sa tao. Permeng gisinggit tao. Pero si Jesus nga mo'y nagproteksyon adlaw gabi, nagiya adlaw gabi, nagsakripisyo dito sa cross. Wa gyud masinggit mga kaigsunan. Ha? Walay dako nga panagtigom para kay Jesus nga halos tibok Pilipinas naghugyaw para kay Jesus. Ado naman pipila lamang ka mga lungsod o mga lugar, mga barangay. Daghang tao nga kung aris kalibutan nga pagdaig di na makinahanglan og pilay imuha, mo bungat og akini mo ako Ako'y mo gasto ana, pero aris sa simbahan igsuon ko, aris sa bulaton sa Ginoo. Pirmi ra gyud ingon, magpaabot ta sa blessing, paabot ta sa blessing, pero aris kalibutan, pila man na. O gari ka sa Ginoo igsoon mo ingon na gyud magpaabot ta sa blessing. Pero gari ta sa kalibutan nga Panginoon adunay aksidente ay kog ingna og naay ma-ospital mo ingon pa ka magpaabot ta sa blessing usa ta mo gasto para sa ospital. Ha? Grabe igsoon. Ari ka sa kalibutan. Pag naay gikinahanglan, sige atong paliton na yon. Kay gikinahanglan man. Pero pag ingon ana sa simbahan, magampo sa tagpanalangin. Nasabtan ninyo ko mga kaigsunan? Ingon ana na bata, kauga diha sa Ginoo. Ha? Example. Nay anniversary ang simbahan ninyo. Na anniversary. 1 month before. Na panginahanglan nun. Makahatag ka og 20 mil? Sample na. Murag imposible. Pero maatol igsoon ko, halimbawa, na kay 20 mil gyud. Pero wa gyud kay plano nga mohatag og 20 mil para sa simbahan, para sa mao nga buluhaton. Niabot sa punto nga naay na-admit usa sa membro sa pamilya. Yun niya naay 20 mil. Ay ko ging na. Nga kanang 20 mil ay manghihatag sa simbahan. Adto gini mo dadog ospital. No. Mo ana man dayta kasabot ra mo guning Ginoo kay nanginhanglan manguta. Ngano man day Ginoo wala nanginhanglan? Igsuon kung nakakuha lang ita sa insaktong paagi. Kaya sa Ginoo nga kontrolon nga dili mahilabtan ang imuhang 20 mil pinagi sa ospital. Ha? Pwede na niya. Apan usahay mas bugat nato ang immediate nga kaluwasan sa ato ang pamilya. Ug mo na realidad gabation sa tao. Dili lang wala gyud ko kahatag pastor panahon atong anniversary kay sao na admit man gud si so and so. Muna mga kaigsunan, muna nahitabo karon sa kahimtang sa kalibutan. Kung makadaig ta sa mga tao sa kalibutan, grabe yun. Ipaglaban, isog kay ta nga, kanigyod, siya yun. Buta rin yun. Isinggit yun. Pero mga tana ko, nahitabo ba na mga kaigsunan nga doon ay mga hugyaw, panagsinggit diya sa kadalanan, nga ibutang yun sa tarpaulin ang pangalang Jesus nga nagaingon dawata si Jesus karon. Wala naapipila. Nganong grabe ta kaisog igsuon nga mo singgit sa ngalan sa tao pero dili ta isog mo singgit sa ngalan sa Ginoo. Grabe ta moingon siya gyud ato siyang suportaran. Pero mga kaigsunan, may sugon ba kang musinggit nga si Jesus atong dawaton? May sugon ba tang musulti unda nga ang bisyo kahilayan o guban pa? Kay mao ni ang paagi nga dawaton to si Ginoo. Po sa mga Facebook mga kaigsunan, grabe.
Adunay mga tao nga nagwali diya sa Facebook, mga tao nga nagsangyaw, gibiay-biay pa. Ha? Wala halos walay magtagad. Apan kung nay moagi nga magsinggit og tao ang nakadungog sa daplin sa dalan, musinggit pod, musinggit. Pero nay Jesus nga isinggit mga kaigsunan, ang tanan halos di man gyud tanganan pero apakasabaa po ninyo ay. Paghilo mo diha. Alingog-ngog. Pero magsinggit og ngalan og tao, pag makadungog na mag-unang singgit, hala isinggit yun. Pero magsinggit sa pangalan ni Jesus, magtudloon sa ingay buhaton, pagkalingog-ngoga. Muna mga kaigsunan, di kita kabalibad pag adunay tragedy nga mabot sa atong dapit. Ngano man, pipila na lang ka mga tao ang miila, mitahod, may respeto sa Ginoo. Kaya kanang respeto igsoon di na mapamatud-an sa istorya, anha na sa buhat. Pila na lang kabuok. Social media, ngalan sa tao. Ha? Bisan mga Kristohano nag-apil-apil na. Ha? Muna mga kaigsunan hitabo karon. Mas grabe ta nga makadaig sa tao, mas grabe ta makapaimot sa tao, pero ang ato nga tinuod unta nga angayan nga daigon, simbahon, isinggit, itarpulin, ngalang Jesus kay may magdalag tinuod nga kaluwasan sa kalibutan. Timan ini bisag kinsa pay magdumala sa ato nga nasod. Kung dili makapanghilabot si Jesus sa kinabuhi sa nagdumala, maglisod og usbag. Kung ang mga tao lang ginuta mga kaigsunan, makadawat sa gugma sa Ginoo, maka-experience sa gugma sa Ginoo, walay kagubot, walay gutom o guban pa nga mga mabugat nga kahimtang sa tong kalibutan. Muna dako na tong pamalandungan mga kaigsunan. Kinsa ba ang gisinggit nimo? Ha? Wala ba'y panaghiusa? Nga diin, isinggit ang pangalang Jesus. Mugasto para ni Jesus. Mag-awhag sa katawan sa pagbiya sa kinabuhing dautan. Pero mahadlok kay obsan. Ginoo ray bahala. Mo lagi ni. Ang pirmeng hisgutan pag apiki na gani, Ginoo ray bahala. Pero bisag lisod gani kayo ta atog yung paningkamutan. Kauban na guna sa kuanigsoon. Kinibang istorya ako ning na kita nadunggan igsoon ko na kayong ko tinuod man sadyot. Sampol ha. Nga matod sa istorya, pag ang lalaki kuno nga gwapo, lalaki nga gwapo, unya may tapad-tapad sa babae nga gwapa, niya nagpa-cute-cute, nag-smile, kiligon ang babae. Kay nagpa-cute, niya gwapo kayo, kiligon. Pero ang lalaki kuno igsoon nga maot, nagpa-cute-cute, nagsigiglantaw sa kababae, unsay isulti? Manyakis. Unsay isulti? Adik de ni. Di ba? Nayunan na nga kahimtang. Ya pagilain. Pag ang lalaki nga gwapo kayo, nanguyab sa usa ka babae, gwapo man, tisoy man, mingon dayon, akini, God's will gid ni siya. Pero ang lalaki nga dili gwapo, wala mo yun eh. Moingon dayon. Pag ninghangyo sa babae, moingon dayon. Ato lang sang iyampo. Ato lang sang iyampo nang imong giingon nga gugma. Pero magwapo gani, God's will na. Mao na ni kabubuton si Ginoo. Magkaigsunan usahay. Muhimo ta sa ato ang kaugalingon nga hukom, pinaagi sa ato ang unodnon nga standard. Usahay moingon ta nga gikan kini sa Dios kay nauyon ta suwali. Moingon kita, I am so blessed, pastor, kay wa man ka maigo. Ang tinuod nga blessed kanang imong kinayag batasan natamaan kay ngano man mao na nay paagi sa kabaguhan. Kay ngano igsoon moingon ka nga blessed ka kay wa man ka maigo. Ako di ko moingon nga blessed ka pag ikaw pa kaninduta suwali ni pastor. Ay, na bless yun ko. Ako moingon na tinuod kang blessed pag gidawat nimo nga ikaw natamaan og ang tinuod nga blessed
ang bati nga batasan o bati nga buhat na usab. You are so blessed nga naman ang tinuod nga blessed nakadawat sa tinuod nga kagawasan. Bisag blessed ka pero wala mausab ang imong kinabuhi, wala ka ma-blessed, oy. Ha? Di ba? Wa ka ma-blessed pag ang imong kinabuhi wala na bag-o. Kaya tinuod nga blessed adto ng langit. Usahay magod kita nga magwali, malipay naman ta makadungog tagnay mo ingon nga blessed. Nya dili ta malipay makadung adi ko ganan si mong wali, wa gyud ko mauyon. Gison. Kalabanan magod sa tong gipangandoy nga magwali kanang naay mo response nga okay kayo, pero sa hay di nataganahan nga makadungog pag naimingon nung sa matong walihan nimo. Mangigo man, na di nataganahan, igsuon ko ayaw kahadlok ana kay ngano man di ta kabuot ug unsay ipasulti sa Ginoo. Munang ayaw pagpaabot nga naimingon nga ma-blessed, ay po pagpaabot nga naimingon nga wala ma-blessed, ang imo diha nakasulti kas kamatuoran nga gikan sa Dios gyud. Kasi magpaabot man ta nga ingnon ta pakanindutang wali nimo ha. Ay kumpiyansa na, dili tanang dagdag igsuon ko makatabang. Dili tanan nga nag-ingon nga blessed makatabang ni, naman po nindot man po na. Pero ayaw ka confident ana igsuon ko nga okay na na. Imong kanahon ang tinuod nga blessed, tinuod nga nabag-o o nausab, andagan siyang kinabuhi pinagi sa wali. Ya karon nakadungog ko si mong wali, sakit gid tinura pastor. Murag gyud ko na insulto. Pero blessed kay ko kay ngano, di na nako tos. Mo na tinuod nga blessed. Pero kung nga bless kay pastor, kaya nga naman, ninduta si mong wali, nindot yung kayo. Panalanginan gina ita. Unya, bisyoso ra kinda ko. Nangabit pa. Hayaya, na-bless mag nangabit. Bless mag ginabako, bless man naghimama. Kaya waman maigo, waman pingsi. Kato si pastor ka, may gitong mawali. May gito. Nindot gitong mawali si pastor, ma-bless yun ka. Ang tinuod nga blessed, mudawat ka sa correction. Ang tinuod nga blessed, mudawat ka sa tudlo. Ang tinuod nga blessed, imong gidawat ang tibuok mensahe sa Biblia, mga kaigsunan ko. Ang magpabiling ang pulong mo. Wala mga kaigsunan, bisag unsa ta ka blessed. Di mausap Pero ang atong kinabuhi walay kausaban o kabaguhan, sunod gapon sa sistema sa kalibutan, walay kapuslanan. nga ako. So dapat kita nga mga pastor di ta magpaabot nga ingnon tapakanindotang mawali. Natural na nga naay mo daig, natural pod nga naay mo saway. Pero dili tanang pagsaway, gisaway kag Dios. Ay kadlok. May mingon wa jud ko mablay si mong wali pastor kay naigo ko pasalamate. May katapos Kayo sa himang God magwali tag uyon sa gusto sa mga tao. Mabless sila. Yes, correct, nindot man na igsoon. Nindot man na siya. Pero na ako no pag-ayo. Kana ba kay niingon nga bless malangit na? ibo. Bisag mo unsa pa na ka moingon nga bless siya. Pero ang iyang kinayag batasan mauras gihapon, ang iyang prayer life, ang iyang Bible reading, ang iyang fellowship sa Ginoo, ang iyang relasyon sa Ginoo, ang iyang relasyon sa pamilya, mauras gihapon sa mga wala mga lagad sa Ginoo. Bisag kapila pa na moingon nga blessed, wa gyud na ma-bless kay tinuod nga bless. Mausap Tinuod nga nagkinabuhi nga balaan og andam sa pagtudlog pagiya sa kamatuonan. May buntag ni Pastor Renato Saison nga nadya sa may basay mga kaigsunan ko. ang pulong Wala mga kaigsunan ayaw gyud kumpiyansa. hayag Dini strikto tang magtudlo sa kamaturan ayaw pagkumpiyansa igsoon. mo. Muna ka mo diyan agsunod og naminaw. Siguro ha nga ang tinuo ang gaingon ka nga blessed. Pulong mo Tanan nga gusto sa Biblia imo nang gituman. ko ang pulong O ayaw pag pag-ingon igsoon, wag gyud ko ma-bless kay ang wali ni pastor ako'y naigo. Kung naigo ka, blessed ka. Kung naigo ka, unya, midawat ka, mituman ka, imong gipausab sa Ginoo ang imong kinaiya, blessed ka. Muna'y tinuod nga blessed. lamang Muna'y pinakaklaro diya mga kaigsunan. ang magpabiling Munang dinhi igsoon, sultihan tamos to tanang pastor nga naminaw, naglantaw, naminaw karon. Di ko magwali kung sa imong gusto, magwali ko kung sa'y gikinahanglan nimo. ang
ang sa Pastor, walihi kog blessing. Nga naman dahil balihan ti kag blessing, malangit na ka. Pero walihan ti ka. nga ako daon sa Ug unsay gusto sa Ginoo. Matarong ang hiwi natong kinaya kay ngano. Walay makakitag Dios kung walay pagkabalaan. hayag ko. Unang particular kay si Pastor Kim sa holiness, purity, righteousness, living like Jesus. Nga naman, kung wala na igsuon ko, wala tay pulos sa itong pagpangalagad si Ginoo. Sige lang tagpadasig, igsuon pa dahil pag-alagad. Walagi, unsa mang pag-alagara. Kay dili ta ng pag-alagad insakto. Nga naman, sige kang simba, okay na. Sige kang hatay ka na pulo, okay na. Kanya, sige tag hatay ka na pulo, sige tag simba, pati tang batiag batasan, igsuon ko. Yaw-yawan ra gyapon ta, masuk-anon ra gyapon ta. Init ra gyapon tag ulo, di ta ka pailob, di ta ka paubos, dalo gyapon ta sa Ginoo. So sige simba. Yang nga naman magkaigsundan, kung imong tanahon, kaapastasan gihimo kita sa Mateo 7:21, abas 22. Naghimo sila mga milagro, nagpalasog demonyo. O guban pa, nindot kilang gihimo, ginaslawa ko mailhe. Ano man, dili ta maig relasyon sa Ginoo. Basahan ang Roma 5:1 mga kaigsunan ko. Katawhan mo Mao na mga kaigsunan, dili may magkumpiyansa sa atong kinabuhing Kristohanon. Ay pag-ingon nga Kristohanon ka, okay na. Pamatod ikini sa buhat. gabayan Pamatod ikini, bisag naka si mong panimalay, naka sa publiko nga mga dapit, o bisan asa ka dapat mabiyo that you are really a Christian. kumplito na May nga Kristohanon, may basa-basag Biblia. buhi Way simba-simba, kay giunang trabaho, giunang negosyo. Kanya asa man kuno ka na matawag Kristohanon. Ang tiro nga Kristohanon, live like Jesus. Kristohanon. Nay Kristo, kanang Kristo si Jesus na. Hanon ikaw na. ko Ha? sa Tao nga na ay Kristo. O niya mangutana ko igsoon. Kanang imong pagkinabuhi, si Kristo pa dagway magpost sa Facebook. May di kalibutanon ang background nga music. Ang dughan mo ipakita, ang paa mo ipakita, magsisayaw-sayaw, magsigig paniwalwal og uban pa. Ya, usa may istorya ko na naigsoon ko. Ha? Unsa may istorya na? pulong Dalid og praise and worship. Pero ang post sa Facebook, dili makalangit. Ang content sa Facebook, dili makalangit. Wa ko mag-ingon hangad, sala ang mag-vlog. sa Pero bisag unsa na lang himuon, bisag unsa na lang mahuna-hunaan na igsuon ko, sabay nas kalibutan, sabay sa uso. pulong mo Og mag-vlog bang galing mo, eh, gusto gyud mag-vlog, right man na nimo ha, right man na sa matag usa. Si Jesus ang i-promote. Dili kayo sa igsoon maghimo tag content mga kaigsunan ko nga labag nas kabubuton sa hugaw na. utang may katapusan Ipakita ra nimo ang signs, wonders and miracles, the wonders of God. now ang tanaw Say nag-achieve ang gutay igsoon ko, daghan tag viewer, daghan tag followers na maka-engage sa mga kaigsunan ko para mag-monetize ta. Usahay tungod lang sa pangandoy nga makakwarta, buhaton ang tanan para lang maka-income. Ay kalimot, Kristohanon ka. tanaw Ang Kristohanon kanunay naghuna-huna sa mga butang nga langit nun, mangutana ko kining atong gihimo, makalangit pa ni. utang Kanang singgit nimo, langit pa na. Kana imong gipost, makalangit pa na. Kana imong gibuhat, makalangit pa na. Kana imong content, makalangit pa na. ang magpapili Naghamingon nga ako bisan ni hunong kog simba nagpadayon ko sa Ginoo pagkat ako ginumbut-buta. dili mausap Oy, wala ka oy, backslider na ka oy. Dini paghukom igsuon ko ay kuging na. Ako estudyante pa ba ako pero wala ka mag-eskwela. O be sige ko no. Kapamatuod ka. sa tro Wala ko mag-eskwela. Pero estudyante ra ko nang eskwelahan na. O, pwede ba na? Gawas lang mag-module. Estudyante pa ka. kahay Kung sa'y tawag ana, kuha na. Sa'y tawag ana oy. pulong mo Quitters na na, quitters. Quitters ba siguro to? ingon ko Oh, wala na kas lista. O, wala na ka sa record ni ma'am. na ba Igsoon ko, pag muundang na ka pag atong eskwelahan, limitan lang kag pila siguro, I don't know. Nakalimot kog pila lang siguro ka bulan or pangitaan kag valid reason nga nang wala ka butungha, nga nang wala ka eskwela. So pag nakita nga walay bugat nga rason, i-out na ka sa lista. Dili na ka estudyante. na ba Di ba? sa tanaw Muna mga kaigsunan, pag magwala na ka magsimba, kasigin lang kag suroy-suroy, nagsunod sa imong gusto, ay pagdahom,
anak pa ka Ginoo. Kinarabagi pagtulunan mga kaigsunan nga once nga maluwas na pangtod sa kangturan. Oy, mga naminaw ay gimog palingla na. Katawhan mo Kag mo nang istorya nga luwas na ko na napoy gipakapinan pag yun may tag wala pakapini. wa nailain May tag wala gyud pakapini. Ayan pa Ano naman pastor? Oh, mani ha. Kanang gingon nga once you save always save. Tinuod na I agree 100%. Once nga giluwas ka, dili pwede nga luwas ka ron ya wala kay gibuhat nga dautan, ingnon kapag kaugma ikaw dili nakaluwas. Dili ingon ana ang Dios. Once nga siya muluwas, save na forever. Pero mingon nga luwas ka niya bisag maghimo kag kasalanan, maluwas siya mo kana mo di na mao. Once nga luwas ka, ay siyempre luwason ka si Ginoo, hangtod ginas ka ang turan. Pero maghimo na kag kasalanan, ingnon gihapon kang luwas. Amo na nid akong bakak mga kaigsunan. Kay nga naman, ug mo nang istorya ha, Galing nga bisag magbuhat kog sala, naluwas ako, di na lang ko musimba kay kapoy man. Di na lang ko mag-ikanapolo kay sakit man, bukat mas bulsa. Bisig ka na lang. ang magpapili O, napoy mo ingon Nixon ko nga, bisag nag-live-in, bisag nag-ipon, bisag dili iyang bana. Basta magsige nagsimba, maluwas ra. Dili na ta magpakasal. ang saan mo Napakabaluktot gud nga doktrina mga kaigsunan mo nagmakadungog mo ana ay gimo nagpatunto mga kaigsunan. sa trono mo Ay gimog patunto, kaya ko na nga i-prove mga kaigsunan ko, kaya ko nang ipaglaban. O ipaglaban gyud nako na nga moingon nga once nga giluwas na ka, I agree 100%. Luwason ta si Ginoo. Pero moingon pa ka nga nagpadayon sa pagpakasala, malangit pa na kana mo'y klaro kayo igsoon nga di gina bisag mi tuo pa na, bisag mi dawat pa na, bisag kapila pa na mo tuo, kapila pa na mo dawat, once nga nagpadayon sa pagpakasala ug masakpa na sa Ginoo, namatay man siya o nimbalik ang Ginoo nga naas pagpakasala, walay daghang pangutana, walay daghang kote-kote, wala nay argumento, sutoy sa impierno. Muna'y klarong todlo nga di ka malang-alang. sa tanan Kay mo nang istorya hadi na lang kung musimba ka ko eh. Kay maluwas man gyapon din sala ba na di pagsimba. O di ba? Kung ikaw nakabalo nga kining butang nga usa ka maayo niya wala nimo buhata, nakasala ka. O di na lang kumubasa oy. Kapoy kunog basa. Kapoy kunog ampo. O di ba? Dagantang rason, dagantang posibleng mahimong rason igsoon. Kunang kanang ubad pitirag yung pagkagaana igsoon kung pagalagad si Ginoo. Kay nga naman, gipaluagan pag-ayo pagtudlo. Hapit ko ani mailad mga kaigsunan kaniadto pero sa diyang ako gitun-an pag-ayo ang Biblia, nakadiskubre ko nga usa dinhi kabaluktot nga doktrina mga kaigsunan. Naghatag og luag kaayo nga pagsunod diha sa Ginoo. Munang daghan kayo nga nisugod pag-alagad ning hunong wa nay simba-simba kay nganuman maluwas ra bitaw ta. Oy, madahan ako nga nagpadayon og trabaho, di ikaw wala nagpundor ka sa inyo pareha tag sweldo. Di gina pwedeng mahitabo igsoon. Wala gini hunong og eskwela nakagraduate. Pero bisag butol-butol tag kamay, padayon dag eskwela nakamao ginadugay, nakagraduate yon. Wala man kay igsoon ayaw pagkumpiyansa. Dahil salamat sa inyong pagsunod o pagpaminaw mga kaigsunan ko ining oras utak na sa kabuntagan. Hopefully daghan ta nakatunan na diin magiyan sa tong kinabuhi igsoon nga dili ta magpasagad. Kay ining katapusang mga adlaw atong bantayan igsoon. Mangandam ang matagusa sa atong pagtuo, mangandam ang matagusa sa atong pagalagad sa Ginoo nga hugpong og ligon ta. Kay wa ta masayod posible matag karon og unya adunay moabot nga kahimtang sa ato nga nasod. Posible sa Negros Oriental o sa asaman nga dapit sa Pilipinas o sa ato nga nasod. Posible adunay mga trahedya nga maabot man kaigsunan ug dapat natong pangandaman kay wata masayod unsa kini nga mga abot. Mangandam kas tong pagampo, pagtuo, pagsalig hugpong ta diha sa Ginoo. Walay relihiyon o grupo nga makabulag kanato. Dili ta magtinapulan, di ta mag-akin-akin sa pag-alagad sa Ginoo. Isinggit ang pangalang Hesus nga mohatag og tinuod nga benepisyo. Ining oras sa takna mga kaigsunan ato ta sa ato nga pag-inampuhay. Kuyogi ko ninyo sa pag-ampo mga kaigsunan. Kay nindot kayo nga sa dili pa ta madto sa atong mga tulutag sa mga trabaho, mag-inampuhay kita mga kaigsunan ko.
Amahan mo nga langit nun, salamat Lord, ining oras ug takna sa kabuntagon. Salamat Lord sa mong giya og tabang, nagtudlo ka kanamo sa kinabuhi nga balaan. Lord, ang imong mga pulong na dunggan nila nga dili mag akin-akin o dili mag-relax Lord sa pagsunod kanimo. Seryosohon ka, alagaran ka. Biyaan ang tanang kasalanan kalapasan nga mong nahimo og mouluhod kami diya kanimo nga mapainobsanon dawaton ang imong mga tudlo giya disiplina. Diri sa among kinabuhi aron kami mahimong andam sa imong pagbalik. Lord, may naminaw man, may nagantos man sakit og balatian, salamat Lord sa imong pag-ayo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Kini nga broadcast Lord maghatag og kahayag ngadto sa mga katawhan nga nangitngitan. Daghan salamat Lord sa mga pulong nga among nadunggan. Salamat kay ini nga mga sibianan sa tanan nga nagsunod og naminaw. Panalangin kadaugan among madawat. Ining tanan akong giampo, pinagisim nga anak nga mga Kristo mong luwas ang tanan magaingon. Amen og amen. Dalay ko ng Diyos mga kaigsunan sa itong mga kinabuhi din hilang kukutob. Sa ngalan sa tibok pwersa ng mga sibianan, kini si Pastor Kim Ryan Absin makasama mga sa katapusan na sa tanang plano, sa tanang gusto na itong pagabuhaton, pwede ka na itong sipyaton, apanaligig sipyata, ang pagtuog pagdawat ng Kristo isip personal nga manlulosan. Salamat! May buntag ka na itong tanan ang Diyos magpanalangin. Bye-bye!